Duha ka mga tunghaan sa Sugbo nga gihulagway nga last mile schools gibisita ni Vice President ug Deputy Secretary Sara Duterte atol sa pagbukas sa klase. Ani ang report. Dangog og lisod man ang agianan padung sa eskwelahan, apan wala kini panumbalinga sa mga tinunan og tulo ka mga magtutudlo sa Kalawangan 1 Primary School. Ilabi na nga sa katapusan, aduna nay matawag nga kagulingong school building nga dunay 4 ka mga classrooms ang mga tinunan og magtutudlo. Formal nang gitugyan sa Department of Education ang 4 ka mga classrooms. Ang proyekto nga Last Mile Schools Program. Mismo si Vice President Sara Duterte mo inangulo sa pag-turnover sa proyekto. Na ako ang namatnunan nga ang tao mag-measure siya sa Department of Education by classrooms. Which is, dapat ang ato ang measure sa education is ang performance sa mga bata. Whether naa siya sa ilalom, sa manggutri, naa siya sa balay, naa siya sa classroom, pero kamao ang bata og math, science, reading, makasabot ang bata kung unsa ang iyahang ginabasa. Mato sa school head sa eskwelahan, nga dulan 20 ka tuig nga sa makeshift nga gipatukod sa local government. Gipahigayon nilang ilang mga klase. Some places here they have to travel quite far, like an hour or more. It depends upon also the kind of weather we have. So actually we're not expecting them to be around earlier because of the kind of weather we have. They have to climb sa slope kasi. And then and they have to cross Sapa or river. Hinungdan nga dako nilang pasalamat nganing school year 2023 to 2024. Aduna na sila'y matawag nga tinuod nga tunghaan aron mas epektibo ang ilang pagtudlo sa mga bata. Sa tibok eskwelahan nga nahimutang sa Bukirang Barangay sa Ugis sa Danau City, dunaray 94 ka mga estudyante, kindergarten hangtod sa grade 6. Ang Melesio Tito Elementary School gikonsidera nga usa ka last mile school sa DepEd nga nahimutang sa layo ug suok nga bahin, mga gibana-banang 20 ka kilometro gikan sa barangay poblasyon. Sila ang recipient sa bag-ong 4 classroom building gikan sa Department of Education. Sa unang adlaw sa klase, nangunay si Vice President ug DepEd Secretary Sara Duterte sa blessing ug turnover sa proyekto. Makatabang kuno kini sa pagpalambo sa edukasyon sa mga nagpuyo sa lugar. Para matugunan ang access sa mga kabatanunan, sa ato ang mga learners, sa mga lagyo na mga barangay. Di inaasa makita nato kung wala mang duol nga eskwelahan, kasagaran mga ginikanan, di na lang nila ipa-eskwela ang mga bata. Mga bata ganahan magud sila mo eskwela, binagang eskwelahan siya kanang nindot bitaw. I-compare nato sa una previous dire nga ila situation dire nga sa usa ka classroom tagura ka grade level ang nag-occupy, nga crowded kay sila. O balik Leofer Lumayag, Femery Dumabok. Uban ni Godfrey Relien ug Edward Tubilan, Nico Sereno, GMA Regional TV Live.